Napa si Tata Nunoy, wa na, mangigo na lang ni mangaon, nya manglaba, dire na nanay host mo nay kalahian na sa Tata Nunoy ug wala sa Tata Nunoy. Ang inayhay, ang inayhay, dali ra kaayo kay nami daghang hayhayan karon gamay ra kaayo. So mao na ning nahitabo maning kamot mig amo. No, manong kita. Kay manong kita oh. Hay tayo sungkit na. Di ako bisungkit adri man. Siga ng mata ni mama. Ari ako lang oy nani na oy wala. Okay ra mapunta ako lang. Ang ita dira kay sungkiton. Ari diri oh. Dari oh. Di ako be. Sungkit pa lang daan, kabugat na. Ini mo pini. Diya? Siya'y nag-imo? Wala oh. Ako lagi ari diri oh. Singa na hari lat diri. Tak ini kabaho na na. Kajud mga nato mga gadlat niya. Ari kay buwang na. Gusto?
Mga tigman. Ini bantagat mo ka ang pamani. Oh, slice ah. Bugas, bugas ah. Ya ko nga bewa namin na oy. Kailangan ako rin. Dahi man. Yung mga anak ko, kasi alam sa mga pagkaon dire. Utan dyan sa ilang din. Utan sa ilang. O, dali nga taga. Palit ka na lang sa 50. Siin, padak sa istrodo. May! Nagluwa ka, May? Wala man tay kahayhayan oy. Hangit. Ato sa rangkaw, butangan sa hangit. Wala kay pisik ma. At sa kandi. Wala pa yung sa kapisi ulit. Wala na akong pagkumanda. Ay, lidang Rex try na ano rice to. Uy!
Sana. Mangga. Imong lula natumba na imong lula. Ha? Natumba imong lula. Punita tong kuan. Punita tong gipang sungkit imong mama. Natumba imong lula. Ano mo? Natumba na munit. Natumba. Basa. O paano lang ko na ito'y basa dito. Yan. Ang buko sa kawayan. Tibo akong kawayan. May atong natamakan dito. Ko dito laing plato do. Ay, ikuan kay mga taga ko dito laing plato. Nagulog na sa na. Ko dito laing plato. Hala na record di ay